Itinataguyod ang malasakit sa isa't isa. ABS-CBN News and Current Affairs. Karong hapon sa TV Patrol, Central Visayas. Binisan tulog ang mga dakbayan sa Subo, Mandawi ug Lapu-Lapu paghangyo sa Interagency Task Force nga ipabilin sila sa Enhanced Community Quarantine tungod kay di pa sila andam sa pagbukas sa mga negosyo ubang ekonomikan kalihukan. Kung pasar sa Talisay City Government kung angay pa silang magpatuman sa General Community Quarantine nunod sa nagkasakang kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Iabot na sa 18 kasakop sa kapulisan ang nataptan sa COVID-19 sa dakbayan sa Subo. Babay nga nitanyag og ganti sa makapatay ni Presidente Duterte, gidakop. Isang tropical cyclone wind signal sa pipila kalapit sa Samar tungod sa bagyong Ambo. Diminsugbo ni pasidaan ang pag-asa sa mga pag-uwan. Simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan ni saulog sa ika-103 nga kasumaran sa pagpakita sa mahal nga Birheng Maria ngadto sa tulo ka bata dito sa Fatima, Portugal. Dinhi sa nasod kaobispuhan nangu sa Santos nga Rosario pinaagi sa live streaming. Kay di man mahimong mutak-om lang at ubangan sa pagpanglugpit sa kagawasan sa prinsa,